Siya naman. Huwag pastilan di ko. Abot na mong gamhan ng amahan. O daw, ingos langga. Abot na mong gamhan ng amahan. May gani, ano nahubog. Nay, mamahan, ay gamhan ng amahan. Abot. Ito mo na akong di pwede ko sinda eh. Dulo gani. Saan ko mana? Pukaon. Daan ko ito.